Kumusta kamong tanan dinha? Hinaot pa unta nga ang Ginoo magauban kanato karon. Samtang kita nagatuon sa balaang pulong nga atong makita dinha sa Biblia. Wala kitay mahimo ko ang Espiritu Santo dili magauban kanato. O atong hinumduman nga wala nay laing libro karon sa kalibutan nga magatudlo kanato mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan. So magsugod kita, magpasalamat ako sa tanan nga mitabang. Kay kung wala kamo nga mutabang, wala kitay mahimo. So daghang salamat, nagpasalamat ako sa Ginoo nga kita nga naay mitabang o kita usab nga gitugutan nga makatuon sa pulong sa Ginoo. Naibulog kamo nga wala ako'y intention nga mag-converter o usa ka relihiyon. Gusto lang ko nga kita maantigo kung unsay gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. So sa dili pa kita magsugod, atong hangiyoon nga ang Espiritu Santo maoy magauban kanato karon. Iduko ang atong ulo ug atong i-concentrate nga kita nakipag-istorya sa atong amahan. Magampo kita, amahan namong langit nun. Daghang salamat nining adlaw nga kami makatuon sa imong pulong. Nagapasalamat usab kami nga ikaw mianhi dinhi sa kalibutan aron nga ihatag nimo ang imong kinabuhi. Aron nga kami maluwas kay kung sa amo lamang wala kami kaluwasan. Daghang salamat nga imong gipalit ang among kinabuhi. Nagpasalamat usab kami sa Espiritu Santo nga may magauban kanamo karon. Kay siya ang tinuod nga among magtutudlo. Hinaut pa unta nga imong abrihan ang tagsa namo kakasing-kasing. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Ang atong practice gyud nga mag-review kita sa past lesson. Dito kita sa kapitulo 18 nga wala pa nahuman nato. So mag-review kita mahitungod sa unsay atong gitun-an sa kapitulo 18. Si Jesus sa kapitulo 18 nagsugod siya. Nag-istorya siya mahitungod sa naghatag siya usa ka sambingay nga dinha sa usa ka lungsod dinhay judge nga walay pagtuo sa Ginoo, wala usay pagtuo, wala usay pagtabang sa mga tao. O dinhay usa ka byuda nga pobre kaayo nga gapakiluoy nga siya tabangan. Kapila na siya, kadaghan na siya miadto dito, pero ang judge murag wala gyud pagtagad ni sa iya. Apan persistent siya, consistent, persistent, magkanunay siya, kanunay siyang miadto gyud, wala siyang discourage. So finally, ang judge napul-an na, mihatag na siya sentensya, gitabangan na siya. So unsa may prinsipyo nga atong makuha dito sa gitulo ni Jesus? Mingon si Jesus, ang atong Ginoo, ang Amahan, tungod sa iyang gugma, mutabang dayon siya sa atong mga gikinahanglan. So, og dito usab atong makita nga sa versikulo 18, mingon si Jesus sa 8, mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. And then nagtuon usab kita sa ang sambingay may tungod sa Parisiyo ug sa kobrador sa buhis. Atong gitun-an didto nga duha ka tawo, usa ka really religious leader, si usa ka Parisiyo. O ang usa ka makasalanon nga kobrador sa buhis. O ang nag-ampo silang duha sa templo
o ang pag-ampo sa Parisiyo, sa relihiyoso, nang hambog siya kung unsay iyang nahimo sa kinabuhi. Ang usa nga kubrador sa buhis nga makasasala, iyang gipukbok ang iyang dughan, miingon siya nga, tabangi ako, makasasala ako. Ang prinsipyo nga atong nakuha dito, mao nga ang tao nga mapainobsanon, nga mi-akseptar nga siya makasasala. Miingon si Jesus, mauni siya mipauli nga napanalanginan. So unsay principle nga atong makuha dito? Nga kita di ay mutuo, moangkon nga kita makasasala. Kita mapasaylo kung moangkon kita nga makasasala. Pero kung maghinambog kita dito, dili kita mapasaylo. So karon mo adto na ta. And then nagtuon usab kita nga ang mga bata, dakang mga bata nga gustong nga moadto ni Hesus. Apan ang mga disipulo niya gipugngan sila. Mingon si Hesus, pasagdan ng mga bata. Kay ang gingharian sa langit, makasulod ka sama sa mga bata. Kung unsa may kinaiyas mga bata, mingon si Jesus, makasulod. Unsa may kinaiyas sa mga bata? Ang kinaiyas mga bata nga moduol dayon sa ilang ginikanan sa amahan. O ato sa mga makita nga ang mga bata gakinhanglan og tabang, dili sa uban kundi sa amahan. Ang principle nga atong makita dito mao nga kita moduol kita sa atong Ginoo. Kay gakinahanglan kita tabang. So karon moadto kita sa versikulo 18. Mao na atong pagtunan karon. So basahon nato guys, naa naman mo dinha sa sinulat ni Lucas kapitulo 18. I should say, kapitulo 18. And then sa versikulo 18. Lucas chapter 18 verse 18 also. So basahon nato. Usa ka pangulo sa mga Hudiyo nangutana kaniya. Kini siyang tawhana, pangulo siya, well known, sikat siya sa iyang relihiyon, sikat siya sa iyang lungsod, o kini sila mituo nga tungod kay daghan silang kwarta, naabot nila ang ilang plano sa kinabuhi, sila gipanalinginan sa Ginoo. Mao na ilang paglantaw. Siguro kinintawhana kung pareha pa niya sa atong panahon karon, ang mga anak niya nakahuman sa university. Ang anak nila nakahuman og abogado, nurses nga makatrabaho sa ubang lugar sa ang uban, so nag-earn siya og dollar. So successful kaayo ni siya nga pagkatao. So sa paglantaw niya nga maayo na siya. So so kining pangulo miadto siya sa kuan sa atong Ginoo. Sigurado gid siya. Apan sa iyang naabot, sa iyang pagsaka sa hagdan sa kinabuhi, abi niya og okay na siya. Mao ni nangutana day siya kay wala siya kay balo. Mingon siya sa versikulo 18, maayong magtutudlo. Unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhi nga dayon. Gwapo kayong pangutana. Kay ikaw ako gusto mahibalo kung unsaon nga ikaw ako adunay kinabuhi nga walay katapusan. So akong gihangyo mo nga kini importante kaayo. Inyong i-concentrate, maminaw mo kung unsay gisulti ni Jesus ug unsay iyang tubag ni ining tao nga murag naabot na niya ang kinabuhi apan wala di siya kabalo unsaon pag saka sa kinabuhi nga walay katapusan. Si Jesus nangutana kaniya, versikulo 19, nganong gitawag mo man ako og nga maayo? Walay maayo gawas lamang sa Dios. Kining usa ka versikulo gihimo ning pinaka-importante sa mga tao nga dili mutuo nga si Jesus Ginoo. Kay miingon siya,
Mingon si Jesus, nganong gitawag mo man akong maayo? Apan, may unsay giingon niya, walay maayo gawas lamang sa Dios. So, miingon si Jesus, gawas lang sa Dios. At kinsa man giatubang sa Fariseo? Kinsa man nakipag-istorya niya nga si Jesus ang gabuhat sa kalibutan. Si Jesus sa wala pang kalibutan dinha na siya. Si Jesus giayo niya ang mga masakiton, ang patay gibuhi, ang bagyo gihunong, nagpakaon siya sobra sa 20,000 ka tao. Ang di makalakaw, iyang gipalakaw. Wala siya sala. Dili siya magkasala. So kinsa man siya nga maayo. Ang atong Ginoong Hesukristo, siya ang maayo nga magtutudlo, siya ang Ginoo. And then nagmingon si Jesus, nasayod ka sa kasuguan, so 10 commandments. Kadaghanan sa ato moingon nga, na kuha nako I did good tungod sa napulo ka sugo. Mingon siya, nasayod ka sa kasuguan. Ayaw pagpanapaw buti pasabot nga ikaw nga may bana, imong gikuha ang ubang asawa, o ikaw nga single nga binata, imong gikabit nimo ang asawa sa ubang bana, nga ikaw you are a cheater. Mao nay pagpanapaw. Insya ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, tahura ang imong amahan o ginahan. So iyang gi-enumerate ang napulo ka sugo. Ang tawo mitubag kining abiniyag sikat na siya. Gituman ko na kining tanan nga sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. Sigurado gid siya sa pagkadungog ni Jesus ni ini. Iyang giingnan ang dato. Usa pa ka butang ang kinahanglan mong buhaton. Unsa man siguro, nakuha na niya, na fulfill na niya ang napulo ka sugo, unsa pa may buti pasabot ni Jesus. Niingon si Jesus sa versikulo 22, ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos og makabaton kag bahandi dito sa langit, unya balik og sunod kanako. Unsa may giingon ni Jesus? Miingon siya nga kung gusto kang may kinabuhi nga walay katapusan, ibaligya ang imong kabtangan ug ihatag sa mga pobre, and then balik og sunod kanako. Dako kaayo ang gisulti ni Jesus. Nga mang miingon man si Jesus niini, kay nakita sa atong Ginoong Hesukristo nga ang iyang Ginoo, ang iyang kabtangan, ang iyang kwarta, ang naabot niya sa society nga sikat siya, mao to iyang Ginoo, mao to iyang idol. Ang 10 Commandments miingon nga dili ka maghimo og Dios. Idol. Ayaw. Kami daghang mga tao nga ang iyang idol si Idol Rafi. Nga karon nakita ni Jesus ang iyang kasing-kasing. Mao nang giingnan siya, tan-aw nato kung nakatuman ba ka sa napulo ka sugo. Kay ang paglantaw ni Jesus sa napulo ka sugo, duha lang ang pinakaimportante sa napulo ka sugo. Ang una, miingon si Jesus ni, dili ni ako nga ang unang sugo pinakaimportante. Higugmaon nimo ang imong Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong ulo, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong huna-huna, sa tibuok mong kalag. Higugmaon mo ang tanan. So siya gyud ang pinakaimportante. And then, niingon siya, higugmaon nimo ang imong isa ka tawo.
So gisulayan din sa ni Jesus ang iyang pagkatao. Kinsa may iyang gihigugma? Ang iyang abilidad o ang Ginoo? Kita usab, pangutanon usab kita sa Ginoo, kinsa may imong Dios? Kana ba ang imong abilidad? Kana ba ang imong naabot sa kinabuhi? Kining tawhana, abi niya pagsaka niya sa hagdan sa kinabuhi nga nakaabot na siya sa taas, apan sa pag-abot niya sa taas, nabalo di ay siya nga lain ang hagdan nga iyang gisakyan, nga iyang gisak-an sa kinabuhi. Ang iyang hagdan mao ang mga material things. Ang iyang hagdan mao day ang dolyar o ang kwarta niya. Ang pinaka-importante, dili ang pulong sa Ginoo, dili ang pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Ang iyang pagsunod, gisunod niya ang iyang relihiyon, dili ang Ginoo. Unsa may lisod ka ang giingon niya, gilantaw dayon sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Ikaw gako usab, lantawon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Karon gisulayan usab ako sa Ginoo. Gusto ko kaayo nga siging magdulag tenis kada adlaw. Siguro og ang tuhod nako maglisod nako glakawron. Siguro ang Ginoo miingon, Rogreson, iraw ba? Kinsa may imong idol? Kinsa may higugma? Kanang sports nimo o ako? Nagpasalamat ako nga gihatagan ko gamayng sakit sa Ginoo para ako mahibawaan nga siya gyud ang akong Ginoo. Dili ang kwarta, dili ang dolyar ang akong Ginoo, kundi ang akong Ginoo mao si Jesucristo. Versikulo 23, apan sa pagkadungog sa tawo niini, nasubo siya pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. Nasubo siya kay ang iyang Ginoo mao ang iyang kwarta. Dili siya ang iyang paglantaw nga mas importante ang iyang posisyon, ang iyang kwarta, kaysa kinabuhi nga walay katapusan. Ang kwarta, temporaryo lang ni. Dinhi lang ni sa kalibutan. Okay, gikinahanglan nato ang kwarta sa kinabuhi. Apan dili kini ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Ang importante sa kinabuhi mao ang pagsunod sa atong Ginoo. Versikulo 24, nakita ni Jesus nga nasubo ang tawo, busa miingon siya. Pagkalisod gayod alang ni adtong daghang bahandi sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo, versikulo 25, paglusot sa lungag sa dagom kay sa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Unsa may buti pasabot ni Jesus niini? Unsa may prinsipyo nga iyang gihatag kanato? Si Jesus nagtudlo ba nga kung ikaw dato, dili ka makasulod sa langit, lisod kayo? Mao ba nay konteksto? Dili kadulang dato nga ang iyang Ginoo mao iyang kwarta. Daghang mga dato sa Biblia, daghang mga dato nga nagsunod sa Ginoo. Dili pot ipasabot usab nga kung pobre ka, sigurado ka makaadto sa langit. Ang iyang bot ipasabot ni Jesus nga ang prioridad nga kita atong higugmaon gud siya ang first place sa atong kinabuhi. Versikulo 26, ang mga nakadungog ni ini nangutana, kung mao kana, kinsa man di ay ang maluwas, sa lisod kayo, ang imong giingon, among magtutudlo.
Versikulo 27. Mitubag si Jesus, ang dili mahimo sa tawo, mahimo sa Dios. Kung sa ato di ang kaugalingon lamang, sa atong pagkarelihiyoso, nga walay apil ang Ginoo, lisod kaayo, imposible. Apan kung ang Ginoo imong giimbitar nga musulod sa imong kasing-kasing, posible ang tanan. Kung wala ang Ginoo, imposible. Kay ang kaluwasan dili gikan sa atua. Miingon si Pablo, ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Tungod sa atong pagsalig, pagtuo kaniya. Kining kaluwasan, grasya. Walay bayad kay gibayra na sa atong Ginoong Kristo. Ang ato lang nga kita musalig kung unsay gihimo didto niya sa Kalbaryo. Versikulo 28. Unya miingon si Pedro, kini siya si San Pedro, kini siya ang unang papa. Miingon si San Pedro, timani ibaya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo. Kay si San Pedro gibiyaan niyang pamilya, aduna siya ang iyang pamilya daghang isdaan na isakayan sa dihang gitawag siya sa atong Ginoong Kristo. Miingon siya, nga gibiyaan daw niya, misunod siya, walay question. And then usa sa mga disipulo niya nga si Matthew, daghang kwarta, tax collector, iyang gibiyaan dayon sa dihang gitawag siya sa atong Ginoong Kristo. Unsay gingon ni Pedro, timani baya nga gibiyaan namo ang among panimalay aron pagsunod kanimo? Og si Jesus miingon sa versikulo 29, tinuod ka na og sultihan ko kamo niini nga bisan kinsa. So miingon siya, bisan kinsa ang mobiya sa iyang puloy-anan, o asawa, o mga igsuon, o mga ginikanan, o mga anak tungod sa gingharian sa Dios, makadawat og daghan pang mga panalangin ni ining panahona o kinabuhing dayon sa umaabot nga panahon. Mingon siya, mahatagan og kinabuhing walay katapusan. Dinay usa ka istorya na tinuod na nahitabo. Dinay mga players sa basketball sa university. Maayo kay silang modula. Gihatagan na siya kontrata nga padulaon sa NBA. Apan ang gipili nila, may mong misyonaryo dito sa Brazil. Sa mga Indian, mga tao nga mupatay og tao, mga luog. Dito sila pag-adto nila, ilang gibiyaan ang kontrata nga minilyon. Kay balo mo, pag-abot nila dito, gipamatay sila. Apan misunod sila sa plano sa Ginoo. Unsa may itong buhaton, mga igsoon? Kinsa may itong idol? Kinsa may pinaka-importante sa imuha o sa akong kinabuhi? Kamu lang ang maka-answer nini. Kamu lang ang makahibalo. Apan ang atong Ginoong Kristo nangutana, kinsa may pinaka-importante sa imong kinabuhi? Ang imo bang relihiyon? Ang imo bang pamilya? O unsa pa ng uban? Mingon si Jesus, yang napulo ka sugo, higugmaon nimo ang Ginoo sa tanan mong kasing-kasing, sa tanang kusog, sa tanang lawas nimo, sa tanang huna-huna, sa tanang kasing-kasing. Mingon siya tanan, dili parte lang. And then, moadto kita sa versikulo 31, giusgutan ni Jesus sa ikatulong higayon ang iyang kamatayon. Unya, gitigom ni Jesus ang 12 ka tinun-an o giingnan sila, pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem, diin
matuman ang tanang butang nga gisulat sa mga propeta mahitungod sa anak sa tao. Nga ang plano sa iyang kinabuhi nga nasulat na sa Old Testament, insya matuman na pag-adto nato sa Jerusalem. Itugyan siya. Siyang nagsulti sa iyang kaugalingon ngadto sa mga dili Hudiyo ug ila siyang bugal-bugalan, pakaulawan ug ludan ang mga Romano nga dili Hudiyo ang nagbugal-bugal kaniya. Ila siyang latuson ug unya patyon. Apan mabanaw siya sa ikatulong adlaw. Wala makasabot ang mga tinunan bisan usa na lamang ni ining mga butanga. Ang kahulugan sa mga pulong na lilong kanila ug wala nila masabti ang gisulti ni Hesus. Tulo sila katuig nga kauban ni Hesus apan wala sila makasabot sa tanan mahitungod sa gisulti ni Hesus. Posible nga kining mga disipulo ni Hesus lain ang ilang agenda sa pagsunod ni Hesus. Abi nila nga si Hesus mahimo nga hari dinhi sa kalibutan. Physical. Kay kini silang mga tao gaanto sila under the Roman Empire. Naglisod sila kayo. Mao na ang ilang paglantaw nga si Hesus maoy muluwas kanila against the Roman Empire. Physical. Wala sa kabalo nga si Hesus ang magdumala sa gingharian sa kasing-kasing and every person. Sa tagsa-tagsa nga siya ang magdumala sa kasing-kasing. Maunay iyang gingharian. Ikaw ako nga misali sa atong Ginoo, maunay apil kita sa gingharian. Ang mga disipulo at that time, wala nila masabti. Mingon si Jesus, ang mga kahulugan sa mga pulong na lilong kanila o wala nila masabti ang gisulti ni Jesus. Maunay gisulti ni Lucas. Giayon ni Jesus ang usa ka butang nga makililimos 35. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho. May usa ka butang nga naglingkod og nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa man karon? Versikulo 27. Si Jesus nga taga Nazareth, mulabay dinhi, miingon sila kaniya. Onya sa versikulo 38, misinggit siya. Ang buta, Jesus, anak ni David, kaloy in town ako. Versikulo 39, tungod niini gikasab-an siya sa mga tawo nga naguna og gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit, anak ni David, kaloy in town ako. Versikulo 40, busa mihunong si Jesus og misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may bot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makikita pag-usab. O giinan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Versikulo 43, og diha nakakita siya og misunod kang Jesus og nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, gidayeg nilang tanan ang Dios. Naabay nadawat ang Ginoo nimo? Nakakita na ba kamo sa kamatuuran? Basig dili kita buta sa physical, apan basin siguro nga nabutahan kita niining mga gi-offer dinhi sa kalibutan karon. Basing nabutahan kita. Ang makaayo lang nga makita nato ang kamatuuran, maulang nga hangyoon nato ang atong Ginoong Kristo
nga maoy mosulod sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga imo kaming gituduan unsaon nga kami may kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat Ginoo nga ikaw mosulod sa tagsa-tagsa namo kakasing-kasing nga maoy magdumala sa among kinabuhi. Ginoo, pasaylua kami sa among mga sala kay kami makasasala. Hinaot pa unta nga imong panalanginan karon ang mga tawo nga naminaw niini, mga tawo nga gatuon sa imong pulong, ug kinsa man kadtong nagkasakit karon, nagaampo ako Ginoo nga imo silang hikapon, Lord. Hikapon usab nimo ang ilang kasing-kasing. Hinaot pa unta nga magapandong ka kanila karon. In the mighty name of Jesus. Amen.